So sayo ko nakamata karon kay ang anak gipalitan sa akong makagupa og sakyanan. Kay kaning gud akong anak ug musakay sa klaseng dito og inaog maghilak. So gipalitan nila karon ko tumabot alas 11 na sa buntag. Sayo ko nakamata kay matay og video niya ug unsa iyang reaction og makita sa iyang new car. So see you later. 2 hours later. Oi! Oi! What is that? What? What? Martin. Say thank you, Uncle. See you now. One hour later. Hi! So mga na to, na-surprise ang akong anak. Sa gipalit nga cars akong mga kagupa, pero niyang hihay-hihay niya. First time niyang sakay, di siya sakay, ganda na. Sihay na! Sihay! Sana ka! Sihay! Santo, manay ko. Istorya ko ninyo. O pagkawag ko sa mga anak na ay raspberry. So, my sister. Malina. Sa amin yan, malina. Pero kani, raspberry. Kuan ka ng, lami ka ni siya o gimawan o jam. Dagan ka ni sa amin niya. Ang usa ka kilo ani din murag $50 siguro, murag $50 Dara sa 30 sa tuwa pa 30 ni. Ay namo kag na ako buhok ug kalkag kayo kay bag-o kong ligo nya wala ko nagi-blower ang buhok kay naran ko sa balay. Pag mulakaw ko dinha ako magpagwapa pero bisan pa ko sa pagwapa di magwapa. Nausa man ni. Nagpatuma man ni ko ang bawal ang sudan niyo. Gutom kayo ko dayon mo ka munta ko. Dagit sa mo kaon sa ko. So ginaw maniwang niya akong ulo sa ako lang. Dako kutian niya, dako lawas niya ang ulo niwang. Ang sama nang gyud. Yung anak umato sa gawas gud daghan kay tawo lang taw kay yang anak may muko kay ilong ba. Ang ilong magud diri tagas kayo mabot diri sa baba ba. Wala nag-reach. Pero mga lamig kay puti sila diri. Mga puti kayo kay ilang kinaon mga fresh vegetable ba kanang atsal, pipino, kanang mga na tomato, fresh ilan ang kanon or usahay ilan ang mug salad carrots, ilan ang mug salad ang kanon. Mga hamis kay sila dinyo niya. Kani pud sila og kanang dili dayon man magtambal ba subawan. Opo, di dahil sa amin nagtambal, tiyak ni sila. Inig, abot ito yung amahan doon, siguro mga din sila, mga lakaw, para magsuloy-suloy niya ng gawas. So before na ko na-end ang video, magpalit ko mais kaya nakapananggi ko. Magsunad ko mais karon. Daniyo na siya pagpanik. Mais ni siya sa Armenian, dako kayo no? My God, mahal kayo mga bayot, $1 yung usa. Kamatay, may payo, bawanay pa lang di ay. May pay nagdala na lang ko daag binhi ikan sa Pilipinas, gidala na ko dinhi kay mamugas na lang ko. Pastilan dolor. Isa ka buok 52. Kamatay. Nagpalit ang bana kay nakita siya. Kabalo man siya nga nang ikong mais. Kaya lagi nagdako ta sa bukid. Nya. Nami kay kaog mais, mais gid oh, mais. Wani ka buk ipalit niya upat tag sami. Pagkagahiya lang lagi. Dagko ka siya. Ako nga nagpapanitan ni diri niya ka buhok kay malugod sa akong paglumag. Nya maglumag siya murag half cook bay ni kaon ni mong tingog pa man pag-agay. Munang ako nagluto ko ani akong gutangag asin, pagluto. Ginasa ko luto, din sa ko nga dami ko no. Inana nang taga-bukid dikan, kabalo binag sa akong pagsudan. So na po din sa 200 kapin. Mahal kayo ning maisa niya. Pagkataog-taog, gutom niya kon. Bitahan ni. Ila ang mais danhi yung kay kuan.
Dili marpil ba? Uy, bagang-bagang. Ug sa pinugas patapan. So ako na ning lutuon. So that's it. Thank you for watching. See you next video. Bye-bye. Please subscribe my YouTube channel and share. Comment down below. Thank you.